ako si Engineer Kip Chairman kan Kiblawan Visible Farmers Association. Karon guys akong itudlo nyo kung sa ka importante ang pakpak. Ang pakpak sa mais guys, gamit nga pong kaya matuwa na siyang palaton. Kini nga kuan guys, kini nga mga pakpak kuan ang naglobo ani. Katong murag 13 at tawag kog 13 apil tibuok mais gilobo, apil mga pakaw, daya mga pakaw. Mga pakaw ni. Kini tangkol yung sige sa katuig karon kay gilobo ni atong aging ato pa aging tuig bulan pud sa Hunyo, bulan sa Hulyo, primerong semana sa Hulyo karon hinapos man sa Hunyo. Ning tangkol yung sa butan lang gituig kay pila man ka semana Hulyo naman. Pero dili ninyo ni gamit guys og inig humag lubo kaya kanang isda ang lubuan na mapino ning pakpak yan magbalita ni siya guys. Ako na siyang gitang kupog pero ani mo murang mag bukol siya imo ning kupugon. Muna lami na ko imong ihabok sa mong kuan guys, punuan sa sa klaseng kanoma, pwede guys mga saging pud. Pero sa palaya kon ihabok. Kay kini siya guys, pati pong tambukan Mao ring dagana mao ring lusota sa compost kay nalata naman yung mga yun imporma sa mga kaman magsagol ng pakpak ug pakaw ani inig lobo ka ba pinupinong pakpak. Mo na yung forma siyang pakaw guys na himo isang yuta. Paabot og tuig po ni mo babutang dahil inig humaglobo kay init man kay mamatay mo tanon dara yung mga pakaw-pakaw bagay umano. Araw, mo ning kisaking ron, mo ning habok to sa punag mga palya. Dagay sinaking naman guys, mag-shape pag saking ani ron. Tara, mas snaking ito ron, tara. Pakita po niyo ron guys ang katong punuan sa palya mong nahabukan ani, dili gid mabutangan tan kay daghan ang palya, mo lang gisiguro to mga umaw-umaw. Kinang inaning puro ang pakpak kay maron maramag na barita, inyo ning kunis-kunison. Migbutang nyo ani kay medyo may ugaman ni siya. Ato pong bisbisag tubig. Ya atong habukan ang yuta hinluan iya isapaw tani siya para nga tambok kay atong palya kay pakita niyo guys ang unyang ko ani katong amo nang nahabukan gikan paghabok naman nga daga na bulan pero kini siya di lang kita po nga magsalig nga kiner to ibutan kay okay na sa akong kikaingon guys okay na ta ato dili mo sagol og sintetik kung natay daghan na pero sa isa ka bulan magbutang tag kaduha kada duha kasi kan semana magbutang tag ka isa nya. Dini wala mo kalang ikabutang, di na siya masundan mo nga ikabuang nako, mo butang hapong patog sintetik 2 kilos kada drum kay murag isara may kabutangan garo hanto mo tibas kana wala ikabutang nga taka mo ra man pud akong takang lata kay akong birmikas. Di pud siya makabulo makabutang nga magtanom po kurong sunod semana. Dara guys forma niya guys oh. Kanya to ani murag kupugo ang pakaw ni guys nahimo na siyang kuan, nahimo na siyang murag nayuta na siya. Kay kaingon ako dito yung atong magamit dani kung maglobo at mapabtag tuig ni nahimot lang isang tuig na siya guys. Para magamit nato sa tong garden mo ni kibali tawag gyapon tog mga pakpak ug pakaw gipata og sa kuan pa sa burag nahog sa compost na kanhimo na sang yuta kay di ta po ni pwede mabutang dahil kay isa kay ako init kining pakpak hindi ka kuan ni humaglumo bisag kinaning pakpaka guys pwede niyo na itabon sa palang kini di niyo nga uban magsanggi og mais nga kaw naamoy mais gyud ang sanggian ni silaban ay mo sila pakpak kadako kini gamit labi mag-garden mo kaya ako pa ni itabon sa kuan dito sa akong area ang ubang gito gitabo na mo pala makakot ni o mo na ipakita lang ko nyo kanya ang nabutangan ani kani nagbutang ko naman di ko sa resulta sa palya nga atog yung maagapan og organic kay magsaligot sa synthetic guys kay ingon nako mahal kaayo unya delikado pa sa tanom bintaha pa ni kay 100% nga delikado kay akong palero guys makita niya akong i-bid among isa sa sumpay ani. Ang nabutangan na mo pakaw nga kupog ug atong abunuhan na mo atong sewage na mo og FFJ. Karon guys ako ipakita ninyo ang katong akong ingon nyo nga ipakita ko nyo ang gihabok mo sa area nga pakaw og pakpak among gitabon ra pakpak guys. Muna mong mga pakpak among gitabon na kini mo ang mga mo ubanang pakawa ato guys. Makita nyo guys kini kun ha guys makita nyo guys ang mga rotter ron guys nga pati na pagkadahan ng rotter niya guys dara guys pati daghan guys kini muna siya ato ang mga nagdakop sa tambok sa pakaw gidagan sa babaw muna ang ingon nga og mag-abono ta dili kita ni igong punuan kini mga matay ni hulot nga rotter na siya guys rotter niya kining untang pagkakuan og di na ta ni mo gamit og sintetik kung natay ikatapal nga para tong compost ba vermicast o kaning pakaw nga lata na kay wa kay di man punuan guys kay katong among gisaking ibutang mo to sila yung punuan kay nabutangan mo ani mga gamay pag kuan may 200 ka punuan nabutangan mo ani di na gid mapunan og butang ni og pakaw nga lata kay mao ra man gito mo pakaw among style ani abono na mo sige lang magbutang yung synthetic tag 2 kilos kada drum nya
sewage 2 kilo og FFG na mo nga isa ka litro tara mga kuan niya guys oh, mga roter oh. O pino kayo. Na mo na yung mga roter mo na akong ingon nga og mag-abono ta di ito igong punuan kay sige kay ingon ako matingatang maduhay itong abono ang atong paning lalag na hinoon ibis mo itom. Focus sa mas camera ang palya guys oh. Muning palya guys. Sige makaingon mo ninyo ta ang puting tambuka puting umawa ni guys ang awang sikbet nga mga pors morsiko guys ini morsiko ni porsing isprayan na ni. Kini pati lagi pagkauma pero asa among abono nga katong 2 ka litro nga sewage o 1 ka litrong FFJ nya 2 ka kilong urea sa 1 ka drum. Mo ni resulta guys dili ka kakitag dahon nga lalag. Pantay kayo di ko nga kanang patik-atik pa ng uban nga mag YouTube. Katurang tambok ka po pwede ma-views ni guys kini among ipakita ang among views sa paliyang among among gigamitan sa abono nga 2 ka litro ang sewage 1 ka litrong FFJ og 2 ka kilo ang urea ato mang mabalansig pila ka kilo samantalag sa una ako aning isang gi synthetic 70 kilos ang kada drum ro makita gining kwantanan mo gi pantay ning kito ma'am ora may timplana sa abono ani di para na uban magkuan guys mag plus katulang 1 ka pos kay makita po sa nas palihan wala kini pantay di mga dahon natan wala ingon nga lalag nya kini yo tagas kini nga tambok na makita man kugon sa atbang oh okay hapit na di butubong ora yo ta ani dire walang iguko di organic usak ka lang yung organic kini guys oh tanawa ning pamunga oh kini oh kasunod-sunod siya oh kini wadyo ko kakuan sa una ginani ang dagan ang palya kung umaw na gani ato lagi yung seryoso nga mabutangan tug organic kini kasi dire na mo to ibutang ron ang katong kuan ang katong among gisaking kini habukan sa kuni habok ibutang na ko siya kay kini wala gini sa kuan guys wala to kini habok ito nga katong takaw nga mga taga wagi buta ka butang habukan na mo ni mga anak kalingina ni butangan na mo atong takaw nga lata na kompos nga takaw ug human ug mo uga-uga mo to mo buwan pasundan nig bisbis og tubig kay importante pag sa palya bisag kun sa pagkadaghan sa organic anyong gibutang sa punuan kung uga gani nga organic maughan di gyapoy wag gyapoy pulos kay di maghapon na makaon sa palya kay uga man kay makaon lang ang abonong gibutang to sa yuta guys ma-organic man sa synthetic kung ang yuta basa kay dili na pwede mo ambak ang atong abono diri sa babaw di mo na parehag ka ng pagkaon nga bayabas pwede rin itsa salon ka unon ang abono magagi gina sa lawas mabutang parehag kini mga dahon na kini ako labay sa bayo to kini mga dahon na kini may katay rin sa mga meter pwede hot doon tani kuha kay kini inig kuan ninyo ani magkaon man pud sa abono nya wala pud si gamit stress lang alawas labig-labig kini wa pa ni makuha ipakuhaan pa nako ni ron kini mo ni trabaho na mo ron ako maghahabok ako po ning kaakong kaubag na kamera mo po magakuha mo diyang expert kasi kuha ning dahon guys ikuha niyang dahon ay kasi mapungol dahon kasi pati kusuga mo kuan murag makina ano yang full talent kini kay ato kong pasagdaan kini magakaog kapag mo di naman siya makuan kay ang yang gikatay do mga metros naman jud okay siya para ang abono ni diha ang abono focus na dito na mga bunga niya guys umaw kini yun nga area kita man ginyo sa makita nyo ang kuan kini nga ang atbang adi guys mao ri kining pormaha tanang atbang ung kugon pati yung pagka lalagas kugon kini mao ri sang kita man kaya katabay ko rin tubok dalan mao ri ako ipakita sa organic nga importante ang organic di ta magsaligil synthetic kay magsalig ta synthetic gawas nga ma-acidic ang yuta ang atong halin sa karon nga presyo sa synthetic may puruhan pa nga murag kulangon pa atong halin pag pamalit synthetic may puruhan pa dako kadaot ang tanom labi na bukalit og init parehani guys giinit kining paliha og mga stick tulok kasi mare gani nga pagpumutmot gani pila na kap ang among savings nga gasolina gas nga hotpot tong askanti horot gyud patubig bay kay ulan puro baguhay pa pud ang ulan jud og maora daghang salamat